Salvation does not only involve a change in belief. Dili mo pasabot na nagkambyo ka o pundo, nag-usab ka sa imuhang grupo, nag-usab ka o relihiyon o denomination, is luwas ka na. Kaya kaluwasan, wala lang nag-involve sa kausapan sa imong relihiyon kung unsa ka man kaniadto. Kung dili, ang kaluwasan nag-involve kini sa imuhang behavior, sa imuhang kinabuhi, sa imuhang katasan, sa imuhang kinaiya. Supod pasabot, kung nangalagad ka sa Ginoo, gawas na nausap ang imuhang grupo nga ipanan, mas labaw nga mausap ang imuhang behavior, ang imuhang kinaiya, ang imuhang binuhatan, ang imuhang pamatasan. Na ingon pa, if you really believe in God, there will be evidence of it in the way you live. Kung tinuod na ikaw nituo sa Ginoo sa imong kinabuhi, aduna gayon kini ebidensya diha sa imong kinabuhi, ilabi na sa imuhang pagkinabuhi ingon na Kristo hanon. Now in the things you say and in the things you do, dapat adunay kausapan sa mga butang na imong ginasulti ubisa na sa imong mga binuhatan. Adunay kausapan diya sa imong pinunungan. Kadiha ka wala pakaran usab sa imong relihiyon tingali kung himalikas ka, kung chismosa, kung marites ka, dapat aduna na sa kausapan sa imong kinabuhi. Kung bisyoso ka, dapat adunay kausapan diya sa imong kinabuhi. Daghang nalagad sa Ginoo na ang relihiyon ay iusap, pero ang kinabuhi wala niya po yung kausapan. Dili na mahuwi pasabot sa kaluwasan. Dapat mausap ka na ang imuhang pinulungan, ang imong pinuhatan. Kung kaniadto hilig ka o kining kaliwaan, karon straight na ka. Mga lagad sa Ginoo. Ingon pa si John MacArthur sa niya ka lado na picture o manunulat sa mga libro. Ingon pa, si Satanas, nagapadayon siya sa pagsulay aron i-confuse o i-mislead ang mga tao. Apil na ang katawhan sa Ginoo. Bahin sa ilahang pagtuo o sa ilahang binuhatan. Manay ingon ni John MacArthur, impossible, ingon pa niya, he will convince a person that he can be saved by doing certain good works. Isa sa mga taktika ni Satanas, kumbinsihon daw niya ang mga tao na sila pwede maluwas kung sila magpakita o mga maayong binuhatan. Iyanak ni Satanas na strategy. Iyanak ni Satanas na pamaagi. Kaya kung kini na estratehiya na ang tao pwede maluwas, pinaagi sa iyang mga maayong binuhatan, sigurado, 100% kanang tawhana. O kung ikaw nito, na klase na pumaagi sa kaluwasan, sigurado, mahilayon ka sa Ginoo. Sigurado, kapilbihan ang imuhang maangkon. If a person trusts in God, he will be saved. She will be saved. But Satan also tries to convince him, may tuon to convince these people na sa duha ka mga streams na pamahagi. Ingon Padriya that he must do good works to keep his salvation. Sa daw, padayon siyang, si Satanas, kumbinsi usap niya ang tao na siya magpadayon sa iyang good works aron siya maluwas. Because kung mumulong siya sa iyang good works, mapildi siya o may impyerno siya, tawag ka na legalism.
legalism. Tungod kay walay add, walay bawas ang kaluwasan, walay dugang ang kaluwasan. Ang tao maluwas, pinaagi sa iyang pagtuo. Walay class. Ang tao maluwas sa iyang pagtuo. Another one, nga buhaton ni Satanas para i-convince kaniya, ingon padriya, he can forget about good works. Ingon padriya, Satan will convince people that he can be saved by forgetting good works. Tawag ka na license. Pwede siya maluwas, pinaagi sa pagkalimot sa iyang good works. Na meaning, ang alagad sa Ginoo but still living in sin. Kukaha, nalalagad naman ka sa kukaha, maayong tao naman ka, yan ang pangalagad sa Ginoo, kay maayong tao naman ka. Sa tawag ni kanina, license. Ang uban, ingong padriya, luwas naman ka. Ayaw ng paghilo. Laga ng mga pundok fishery. Hindi mga kung na to, baptist. Tuo mo sa dili. Katuo sa once you are saved, always saved. Ang uban, i-misinterpret kini. Ang uban ng mga leaders, especially mga taga-tudlo, i-mislead ang tao. Sabihin sa pagpabilin ka sa imong pagkalautan because lumas na ka, mga kanila, lumas na ka. Once you are saved, always saved. Wala ko pa, malahumog ng yapon. Isang malakit ka sa Ginoo. Ang ban, napagamit na ka sa Ginoo. Natindog ka sa pulpito. Pero kung buwa sa gawas, kataking yapon sa tanduay. Ha? Ano ba? Luwas na sila. License. Ano na sila yung license? Pili niyo, inana, imuhang perception sa kaluwasan. Nagkapasabot ka na. Ang imong kaluwasan, ikamit mo. Imong na lisensya, aron ikaw magpadayon ang diya sa pagpakasala. O ba na yung sa Ginoo? Tungod kiluwas ka na, at una ka na yung lisensya, aron patuya ang diya sa pagpakasala. Hindi na may will sa Ginoo. Hindi na may kaubudkon sa Ginoo. From Genesis to Revelation, the Bible is very, very clear that a person is saved only by faith. From Genesis to Revelation, the Bible is very clear about salvation, that the person will be saved only by faith. And that when he is saved, good work should follow as a result. So, dili mo pasabot. Tungod ni lumas ka na, di na ka magpinutan. O kaya tungod ni putan ka na, di ka na makalangit sa Ginoo. Hindi na mo maluwasan. Ang tao, maluwas, pinaagi siyang pagtuo, dili pinaagi siyang binuhatan. Pero ang pagtuo, dili usab lisensya, aron ikaw padayon sa paglunang diya sa pagpakasala. Apan, kung ikaw adunay pagtuo sa Ginoo, normal, namugawas diya sa imong pagkatao ang imuhang pagkamaayong tao. Apil na dira ang pagtalikod sa imuhang karaan ng kinabuhi. Kung unsa ka man kaniadto ko, kung kuwangkul ka kaniadto ko, dapat ito, binurangan na ka. Dapat wala akong nanimo. Kung kuwangkul kaniadto. Ingo pa, adunay mga consider na nato na mga heroes ya sa Biblia. Isa diriya si Abel. Abel had faith. Pero giunsa niya magpakita ang iyang pagtuo. Si Abel aduna si pagtuo sa Ginoo. Pero giunsa niya magpakita ang iyang pagtuo by presenting to God the proper sacrifice. Sa daw, si Abel aduna pagtuo sa Ginoo. Ipatay siya sa Ginoo niya si Cain. Ano ipatay siya? Tungod kay iyahang gihatag sa Ginoo kung unsa ang proper na sacrifice sa Ginoo. Enoch, kaya mo Enoch, si Enoch mikayag sa langit. At age of 300, mula pa sa'yo.
Bikayo siya sa langit. May pagtungo siya sa Ginoo. Yun sa niya pagpakita niya pagtungo sa Ginoo. Sa Ginoo. Anong bikayo siya sa langit? Because he is walking with God. Si Enoch, bikayo sa langit. Si Enoch, adunay pagtungo sa Ginoo. Yun sa niya pagpakita ang iyahang faith sa Ginoo. By walking with God. Si Abel, he worshiped God by faith. Enoch, he illustrates his faith by walking in faith. Si Noah, kung kini mao nga to ang pag-isgutan karon, at una po siya pagtungo sa Ginoo. Iyon sa pagpagitan ni Noah ang iyang pagtungo sa Ginoo. May niya? Ipakita ni Noah ang iyang faith sa Ginoo by preparing ang ark. Pinaagi sa pagpanday, pagbuhat o barko o kining itawag na arka. Atong basahon, aging patukuranan sa among mensahe, ang Hebrehanon Kapitulo 11, versikulo 7 nag-ingon, tungkol sa pagtungo si Noe, sa napasindakan siya sa Dios may tungod sa mga itabo nga wala pang makita, mitagad sa pasidaan o iyang gibuhat ang arka alang sa pagluwas sa iyang panimalay. Tungod niini ang kalibutan iyang gihungtan sa silot o siya nahimong manununod sa pagkamatarong at pinaagi sa pagtungo. Tanawa si Noah. Ingon pa ang pulo sa Ginoo tungod sa pagtungo. Si Noah pasidanan sa Ginoo o imanduan sa Ginoo. May tungod o ipahibalo sa Ginoo. May tungod sa mahitabo sa kalibutan. Nahingon pa, okay, taas-taas na siya, o series man niya itong iskutan, may tungod sa Bible heroes na balik na bahin sa mga kuyaw ng mga tao diya sa Biblia. Gato tanaw na kinabuhi ni Noah. Hingon pa, Noah responded to God's word. In chapter 7, atong gibasa kaila sa libro sa Hebrehanon Kapitulo 11, si Noah, may-respond siya sa tawag sa Ginoo. Or may-responde siya sa pulong sa Ginoo. Ingon pa by faith, Noah, human siya pasidakin sa Ginoo sa may tabo. Sa mga putang na may tabo, huwag pa niya makita. Nahadlok siya, nalisang sa Ginoo tungod sa kahadlok. Ihimo niya ang arka to save his house. To save his house. Now, in Genesis chapter 6, verses 5 down to 11 and 15, Noah responded to God's word by faith. May response si Noah sa Ginoo pinaagi sa pagtungo o pinaagi sa pagtungo iyahang ihimo ang arka to save his family. Now, trust in obedience are inseparable. Matungay po pasabot anak. Inseparable. Ang pagtungo o ang pagsali o ang pagtuman matungay inseparable. Dili pwede na ibuhang ibulat. Dili pwede na ibulat siya. Ang obedience o ang trust. Dili pwede magbulat ibulat. Dili pwede na magbulat. Kung ba si Daniel Utilista sa Bakonggi kasal. Itakdo sila diya sa kaminyoon. Dili pwede nga bulagon sa iba. In any couple here, dili pwede nga bulagon. In ana ang trust o ang pagtuman or obedience. Dili pwede nga bulagon. Inong dabong kanta, inong mga kanta, trust and obey, and there's no other way. But trust in Jesus, trust and obey. Bisa sa kanta, trust and obey. Dili
hindi siya pwede magbulag. Mag-uban niya sila. Noah obeyed God without questioning Him. Dagan matuka sa Bodrina, kung tawag sa Ginoo, o istoryawan sa Ginoo. Bakit pangutana ka? Kasi na ay hindi ko pastor Bodrina, o pingon ng Ginoo, dito ka mag-pastor sa ikaw-tao, kitron. Hindi ka nga, kapag-question lang Ginoo na Ginoo, tinuod ka? Pwede naman ko dito sa syudad. Dahil ko nang kayang itaw-taw lang. Napay, kaon dito. Napay, membro itong dato. Dato pa naman. Napay, bukas dito. Napay, isa dito. Napay, beaches dito ka na pwede naman talikuan. Napay, mall dito. Ay, wifi dito. Ano na, hangin yung pangutana sa Ginoo. Patay, mga Facebook pa dito, Al si Noah, sa diyan nagitawag siya sa Ginoo. Noah obeyed God without questioning Him, without questioning God. Kung tawag ka sa Ginoo, nagpagpamastor man, o pag-serve man sa church, sa New Hope, may tagang kamutanan sa Ginoo. Kamutanan ang Ginoo. Now the Bible, the verse tells us that God warned Noah. Ipasidala niya si Noah may tuod sa mga butang. Noah pa niya makita. Kung saan butang, Noah makita ni Noah. Ano ba kung saan butang, Noah makita ni Noah? Rain. Ulan. Sukat mahimuso si Noah. Ang kudalagday siya o pilagay ito. 80. 25. Wasa kita ulan. Bisa tumay tulong sa ulan. Wala sa kita. Ingon ang Ginoo. Ako ulan nun. Anong binuo man si Noah? Anong binuubi man si Noah si Ginoo? Oo man sa kabalungan sa ulan. Hindi kahapin man si Noah. Hindi mo tapin ka si Noah. Hindi ulan, Lord. Anong ulan ba? Hindi ka sa langit tubig. Tinuod ka, Lord, kung kita niya. Kasi kung ano, pwede magkabuhan na sa Noah. Ano ba? Sa unang panahon, wala pa'y ulan. So, anak, wala pa'y ulan sa ulan. Nagsugod ang pag-ulan sa yuta sa panahon sa lunog. But before ang lunog, wala'y ulan. Genesis chapter 2, verse 6. Ingon pa niya, daliya sa 6. Apan, watong sugdan sa kay, walang pa'y tanong sa kapatagan niya sa yuta. O walang pa'y mga tanong na nanurog sa kapatagan kay ang Ginoong Diyos. Wala pa magpaulan sa ibabaw sa yuta. O wala pa'y tao na muuna sa yuta. O wala pa'y tao na muuma sa yuta. Apan dihay tubig na may buswak ikan sa yuta o may patubig sa tibuok yuta. So wala'y ulan. Yung sa Ginoo pag-ubig sa yuta. Tunay may uswak. Kabog uswak. Gikan sa ilalong sa yuta. Anak kung maghimo ba karon o kanang gumba na itubig. Ang igamit sa Ginoo sa una para ubigan ang yuta. Aglihan niya ang mga yuta para uswak ang yuta. So wala na ulan si Noah ulan. Pero anong iubigan sa Ginoo? Anong ituman na sa Ginoo? Kung ikaw to, ikaw mo Kristan sa Ginoo, tinuod ka ka, Lord? Tinuod ba? Gingon sa kuha? Lalo mingon ka nga, nanditan siguro. Pero i-obey ka, bisag wala siya makakita sa mga butang na bisulti sa Ginoo. Ingon pa, in Hebrews chapter 1, Hebrews 11, verse 1, faith is the evidence of things not seen. Sa daw ang pagtuo, ebidensya siya sa mga butang na wala rin mo makita. Paano nangalakit ka sa Ginoo? Nakita ba niyo Ginoo? Ngunit pagtuo. Nangalakit ka sa Ginoo. Nangalakit ka sa Ginoo. Misimba ka. Nangalakit ka sa Ginoo. Minsan wala rin mo makita ang Ginoo. Kaya tungkol kay ano lang kay pagtuo. Na ano rin Ginoo? Ha? Inalak ko si Noah. Wala sa kita sa ulan. Pero ikuhat niya. Ingon pa niya, one of the greatest practical, yung pa ni John MacArthur, acts of faith in all his story was Noah's
cutting down the first gopher tree for wood to make the ark. So daw, yung pinaka greatest and practical na buhat daw ni Noah ang pagputol sa kahoy o ang pagpunang pagputol sa kahoy para himuong arka. Another one, Noah obeyed God without procrastinating or procrastinating. Masay pasabot alin. Si Noah may obey sa Ginoo sa walay langay-langay. Dagan sa tuwali langayan. Dagan ba rin langayan? Hindi ba tayo manghatag? Naihatag ang gobyerno, matay katlaong pasto, wala nito. Piling niya. Nagpila na kayo sa pila ka oras sa pinantos. Pila. Sa iwa. Pero sa Ginoo, kung tayo naya, ato pinusip, laing mga bot, ato simba, laing mga bot. Matay. Laing ito piling Ginoo, sinuyas Ginoo. Kung gusto ka, maubay sa Ginoo, ayaw maglangay-langay. Balik ka ta, ayaw maglangay-langay. Dito pinakakanta. Ayaw maglangay-langay. Ingon pa ang puno sa Ginoo, si Noah, may ubay sa Ginoo. Wala siya mangutana sa Ginoo. Kung sa'yo ang ino sunod. Wala na siya naglangan. Human niya maglaro kung hulsa ang gisulti. Gisugo sa Ginoo kaniya. Wala na siya mangutana. Gidiritso na sa kakaw. Iputol na siya sa kahoy para himukon niya ang arka. But ikaw, ilan ka? Raymond, akong ipakita sa iyo ang mga butang na sukal huwag pa niyo makita. Huwag ang lulog. Kapag ikaw, naghimo ka arka. Sa himuon ni Muon. Sa himuon ni Raymond. Kung sa himuon kang arka, kung ikaw si Noah, simala ka nga matay. Kumidya, sinay mo lang lulog. Matay, inis mga kayo pala. Okay, gusto na lulog. Dagang ka pamuntan na. Kasi Noah, wala sa pamuntan na. Wala sa dagat si Noah ng puyong. Wala sa sabaybayan ng puyong. Iwasis tungos kong pinagpuyong. Pero tingnan sa Ginoo paghimo para ka. Kung ikaw mo, dagas tungos sa bukid. Yung mga makay Lord, ako na ako, palutaw din. Arka ang himo. O may tubig niya. Kung kira, dapat ko dagat, palutaw na ako dagat. Wala yung dagat. Ikaw pa, surely Satan suggested to Noah more than once that he had plenty of time to build the ark. Siguro daw si Satanas, i-suggest ka to kay Noah na taas na mga panahon. Sunod na, unya na. Mahanap ko sa panahon. Sunod na. Sunod na po simba sa yung mga bana na niya ba? Kung wala bana na yun, ingon. Kasi nag-ingon eh. Sunod na, dahil. Ayaw yung sarap yung tubot. Namusunod siya sa yung anak sa noon. Kaya masahay ka hindi maglangay-langay. Makasunod ang simbahan, anak sa noon. Ito. Isa sa mga lisod, meron din pangalagan nila. Kung di, magaling sa pangalagan. Hindi niya taas pa yan sinabuhi. Walang buwan. Baka ako! Sunod na! Kung matikulang ako. Sunod na! Kung niretire na ako sa trabaho. Kung di na ako busy. Kung wala ako yung trabaho. Kamuta na yung suman. Kung tikulang na ka. Kung napakapagalagan sa Ginoo. Kung makaabot naman ka sa iyong pagkatikulang. Kung kaabot lang. Kung kira sa imo ha. Na di na ka pa eksakto dahil sa Ginoo. Kay iniglukso nito. Murag, ako ba kadritso kay grabe na yung mga kaitis. Okay na sa ino ha, na iniglahit nito sa Ginoo. Murag di nakakasakto mo, istorya kay imong babang dahil kay tigulang na ka. Okay na sa ino.
Takot sa Ginoo. Kaya kunya na kung retire na ko. Tao, sinukan o reason. Pag retire, hindi mo na sana. Ako sa India, ang inabuhi kay na mga apo. Di ba nung sa apo? Bukit sa now. Hindi ko makalagan sa Ginoo. Gagawin kayo reason. Pangutana sa tanan. Inikipon mo retire, hindi mo dito ka mga lagad. O kahit hindi mo dito ka mga lagad sa Ginoo pangutana. Tagiya sa imong kinabuhi. Kasi tagiya sa imong kinabuhi. Ikaw ba? Hindi mo lupa ka sa mabot sa patapusan. Hindi mo lupa ka kung kanusta ka mamatay. Walay bisan mo sa kanan kung kanusta kita mamatay. Manang ayaw unya-unya ang Ginoo. Ano nga sa nasabtan ako? Anong si Pablo miingon siya? Karon ang adlaw sa kaluwasan. Kung anak arisa. Dili ikaw nagiya sa imong kinabuhi. Adugay mo sa madali, basin uha mo kanagikan kanimo kanang kinabuhi. That's why samtang adunay kahigayunan, opportunity, samtang may oras pa ikaw, mangalagad sa Ginoo. Kaya kung muingon ka, unya na, usunod na. Imani, ang imong libaluan na kinabuhi karon, ang kunya ka tanong sa'yo. Baka lang sa'yo, ingon niya, posible si Satanas, ingon siya, kang Noah, sunod na, hinuha, kaya tunay na kantang panahon. Can you imagine? Doon na untay, dagan pa na oras na pwede na maglanlangan si Noah, 120 years. Ang iyang kinabuhi. Pero, inusikan ba niya? Posible ana sa Satanas, katulad po kay, daghan ng mga katuligan. 120 na namatay. Pero wala siya magpadaog. Wala siya maghatag o mga excuses. O wala kayo siya maglangay-langay. He simply built the ark. Sama sa kung-unsa ang isugo kaniya. Balong ilang ko ni Noah ang arka. Datoy. 40 years. Ikaw kahapahimuon, ikaw kahundang. Patay 40 ka tuwing, patay. Maghinyaw na yung ako. Kapag mo sa arka. Dahil ka patay, Lord. Hindi naman ito mag-iibok kung sinuwa o gamay ito, no? Lansa, para lang niya pamilya. Di mo ito makahimo sinuwa, anak. Kaya ang architect o ang engineer, sa bawang arka ang ginuungan. Ang blueprint sa arka naghihimo sa Ginoo, naghihimo ni Noah, ang Ginoo ng pagpay. Di na sa Ginoo, o ni ang kitason, o ni ang kabagakon, o ni ang kahapugon, o ni ang kadakon. Sa iyong himuon na arka, kasi Noah kayo obedient na kayo sa Ginoo. At sa 40 katuig, hindi mo. Wala ikaw to, kasi may mga kamatay. Napukaan ni Lord Edward. Hindi ako makaya, kasi pwede pang kakuro, Lord, pamilya mo. Nakor ko sa Ginoo. Ipakita niya na luwason niya ito ng tao sa paliputan. Hindi mo na kayo sa mundo. Pero kinsabi ni Sunod sa bagong taakang Ginoo. Si Ham, si Shem, si Japet, silang mga asawa. Si Noah, yung asawa. 8 silang apo. 8. Ang purpose sa Ginoo, daghan sa kaluwas. Pero tanan ko sila, wako to. Di ba kapunti ka to eh? Kung ikaw po siguro malihan ka Ginoo, sinusunod mo sa inyo sila. Kung sakay mo malinahan ka, kay malulupan sa Ginoo. Ganun siguro ka, patay na hulong siguro ka. Mugi-mugi na makahili mo ang arka. At magkaroon ako may hulong. Procrastination is sin. So ayaw yung paglalay-langay. Yes, sa Ginoo. Noah obeyed God, though it was costly. So now, mituman si Noah sa Ginoo. Bisan o bukat o bukti. Costly. Ang saya siguro. Costly. Mahal ba? Siya, ang Tagalog suna. Bisan mahal o bukti. Bukat o bukti. Sa pagsunod sa Ginoo, but he obeyed God. Bisan kun. Bisod,
Pastor pag-istorya. Lisod. Ingon pa, how did Noah's obedience was king? Kung sa ba ang nahimong cook-up or nahimong costly kay Noah, sa diha na nagtuman o nagsunod siya sa Ginoo. Pero sa kalisod, unsay bukti sa iyang pagsunod sa Ginoo, unsay kinahanglan kay sakripisyo sa pagtuman sa Ginoo, pagsunod sa Ginoo. Una, pag-BIBI. Ridicule. Pag-BIBI, pagtamay. Sa diha, ang ibuhat niya ang arka, hindi maligyan, adulay mga tao nagkatamay sa iya. Kung ikaw dugay nakagatukod o sa arka, nakakapunga sa bukid o sa bukid, walay dagat, walay sapa, na naghimong pa ang arka, dahil kung nakakataw, pasig nimo, di mo ay masililan na kay Leonard, murag daot na ginatutok nimo. Saan pa nimo ng arka nimo gihimo? Hindi na makakatuway ka na. Naghihimo, hindi na pagin mo gihimo, wala may dagat niya. No? Hindi ka na mas tao. Asa ka na nimo ipanutaw? O kung saan mo na nimo pagbulag, kapag natapong ba na nimo gihimo? Mga pagtamay, mga pag-BBI, iyahap na, gisalo. Another one time, ang oras gilinon. Pero si Noah, ulit na katulit. Ito yung hiusikan. Kumbaga, sa mga tao, siguro may nasa 40 years, imong hiusikan, niya sa paghimong kong arka, sa tuboy, sa bukid, na walay dagat, walay tubig, at lulutaw na imong gihimo. Time. Pero grabe ang time na gihatag ni Noah sa Ginoo, 40 years. Natingalin para sa uban, pag-usik-usik, pag-sayang-sayang, sa mga oras. Kita, dapat kay kagiusikan na oras para sa Ginoo. Ikaw mismo, kung imo ang sure mo kung galingon, pinagpilitan. Every one of us, guilty sa pag-usap, pag-usik-usik sa oras na unta para sa Ginoo. Giusikan nimo diha sa kalibutan. Giusikan nimo diha sa trabaho. Giusikan nimo diha sa balay. Paghimo sa mga butang na walay pili sa kinabuhi. Mga butang na pilit-pililon sa Ginoo. Muna mga time na imo giusikan na supposed to be para sa Ginoo. Mahadlong ka man late sa trabaho. Mahadlong ka man late sa pag-eskwela. Pero sa Ginoo, okay lang malit ka. Minsan isang ka-oras, 2 ka-oras, okay lang. Sa iyong pumataan, matong espilahan. Sa iyong pumataan, matong ikahuan. Pero pag para sa Ginoo, bahala pumata, 2 hours, lapos sa simba. Kung ang Ginoo, bisan ang Ginoo, grabe. Abubuhan ang Ginoo. Isulat na sa Biblia. Abubuhan na siya. Pero kung wala ka niya mo ba yun? Kasi luso man ang Ginoo. Kung istrikto pa ang Ginoo. Kung ikaw tinali ang Ginoo. Kung imong maestra ang Ginoo. Gamay na imong grace. Kung imong employer pa rin mo ang Ginoo. Tanggal na ka sa trabaho. O kung employer pa ka. Kung employer pa rin mo ang Ginoo. Tanggal na ka sa trabaho. Kung tanawa, inaana ka graceful ang Ginoo. Inaana siya. Kamaluluy mo. Sabihin kung irresponsable ka sa oras na para sa iya. Nandun ko. Wala pa kanya panindi. Grabe ang Ginoo. Isa kung sa irresponsable, bangga ka sa Ginoo. Dahil kahit na ulang sa Ginoo. Dahil kita ginusikan na oras para punta sa Ginoo. Dili para sa Ginoo. Dili niyo. Pagkabot sa kalibutan ng mga puluwaton, asang bililon para sa kalibutan. Bililon sa imo nga, hindi ka matanggal sa trabaho. Walang magsayo ka. Bililon sa imo nga, tasin mo grades. Walang kailangan magsayo ka, maswila. Pero para sa Ginoo, minsan yung bilit, minsan yung bilit. Ikaw malingon na ito. Gusto ko matulog.
ikaw, self-centered na kaya ka, klase ng restaurant. Pero, sa mga adlaw, bilhin na sa iyo, kumpanya, si bossing, si teacher, bakada, ang Ginoo, dalawang sa Ginoo. Ingon pa, the Lord has arts for every believer to build. Ang Ginoo, aduna siya'y arka na ipabuhat o ipabuhat nato sa mga ito. Ipabuhat niya sa imo, sa akong tanan. God is faithful and He expects us as His people to be faithful. Ang Ginoo matinud-anon. Kung naglaom ang Ginoo, ang iyang mga katawan, ang Ginoo faithful. Kung naglaom siya na ikaw, faithful po sa iya. Galag mga istuon ko dyan sa Ginoo. True faith shows up in faithfulness. Lagi na po ang tanan, pagtindok. Not everyone can see. Dili tanan, kabalumpan ka. Dili tanan, kabalum mag-preach sa word sa Ginoo. Dili tanan, kabalum magtudlo sa word sa Ginoo. But you can be faithful. Pwede ka, may mong matilukan sa